Mga gala, kumusta? Mayang hapon. Mayang hapon usab nining adlaw nga Lunes Pizza 24 ning buwan sa Disyembre tuig 2012. Sa gihapon sa Masnandan, yung alagad, Batanong nagpagabana, Mikmik Carbajal Bustamante. Ubanay ko ninyo hangtod ta sa alas 5:30 ning kahaponon. O kumusta sa atong mga suking tigpaminaw? Niya Merry Christmas sa atong mga kaigsunang PUG drivers, ingon sab sa taxi drivers natong naminaw kanunay. Malipayong Pasko kaninyong tanan na bisan pa man nga wa tay mga nadawat daghan o baka mga bag-ong butang o mga biste apan sa gihapon ani ata nas kapiskay kabaskog sa panglawas sa kanunay pasalamat gyapon ta sa atong labawng magagagahom. Kay munay labing importante, ang pinaka-importanteng hiyas sa usa ka tawo nga ato ang gihambin matag usa. Di lang kay aduna tay mga butang o kwarta nga daghan, ang importante nga na savings gamay nga natigom o nagahin sa alang kana sa pangandam lang kung adunay kalit kayo nga pagagamitan nato na matag-usa sa ato ang tagsa-tagsa ka pamilya o labaw sa tanan nga adunay pagkaon sa adlaw nga tanan buntag udto hapon munay pinaka-importante sa atong mga kaigsunan nga mga mag-uuma nga naaron sa tagsa nila ka giugmad nga kaumahan mayong hapon o mayong Pasko malipayong kahaponon. Sa gikaingon ko na nga importante nga naa guided ta o giabagan ta gigiyahan ta sa labang magagagahom sa ato ang pagpanikay-sikay matag adlaw nga tanan pagpahuway sa panahon sa kagabion unya uban sa tagsa ka mapinanggaong pamilya. Inya ngadto sa tuang mga kaigsunan nga naga masalubon niining kapaskuhan gumikan kay aduna say pipilabaya nato ka mga kaigsunan in town nga nawad-an og mga sakop sa pamilya apan ato lang gyapon nga isalig sa kitasan ang sitwasyon karon kay munay pagaingnon nga matag usa nato aduna man tay tagsa ka misyon nga gisangon nato matag usa dinis kalibutan. Muna nga nining pagsaulog sa Pasko o ingon ta pag silibrar nining pagkatao sa tuang Hesukristo sa atong kaigsunan nga Katoliko ug labi na usab sa dili nato ka Katoliko mayong hapon o happy holiday kanatong tanan kay ang tanan man nagsunod man sa usa lamang ka kalendaryo. Okay? Malipayong Pasko usbon ko kaninyong tanan. Unya sa gihapon modawat taga mga reports balita sa atong kubanan sa gawas nila ni Nonoy Farcon ni Jubilito Jaime og manghinaot ta makapadangat sa report si Berhel Tanggawan sa ngansab ni Hushin Mag-aso. Merry Christmas kaninyong tanan ya panahon maron sa paghinatagay og paghinugugmaay mo pahinungod sa give love on Christmas Day. Merry Christmas sab ni Brad Dudes Lumapas dias Luok Mandawi and family. Sa lili pa kay mabitin mo ato ning tiwason niyan taud-taud human lamang ning ato ang mga importante sa padangat atong balita gikan sa News Department pinagyusab ni Ma'am Pides Paligti ang among station manager ug akong partner karong hapuna si Boss Lito Maratas ato ang engineer technician Dress Master Control sa ngano sab ni Wing Almerida ato ang chief operation technician didto sa TV department sa tanan nila ni Boss Double D Dado Delgado ni Junil Mag-aso gikan diri sa gipulihan ni Boss Lito
ni Harry Cisneros, ni Ronald Dodong Batogtoy, dito ni GC Aure, o mga kaubanan dito sa transmitter site. Ato ang mga security guard on duties, mayong hapon kaninyong tanan diya sa transmitter, yung sab diri sa studio. Atong unahon pag dawat ang reports nga ipadangat ni Nonoy Parcon dinhi sa atong tulumanon. Okay na, padayon lang. Yes, Mike, may hapon sakto na imumik ang kapiskay lang sa atong kalig-on sa panglawas, mo'y may nundanon sa kaytasan nga gihatag diri kanato bisan nung pipila ra ang nadawat sa nato. So, mo na Mike, salamat lang gyud kayo sa imong pamilya, Mike, sa akong pamilya. Merry Christmas ni Nonoy. May Pasko na ako diri sa Sitio Nuguan, Barangay Perilo, sakop sa siyudad sa Karkar. Okay. Ato lang giawhag, Mike, ang mga atong ang publiko nga di lang yun mo gamit og paboto kay basig mapungkol mo. Base niya nga inyong apelyido pungkol na. Kay daghan na good morning giingon ni Bukal Juliante Bandaan nga base niya malain na yung apelyido imbis Larry, sumpayan Larry Pungkol. So mo namik nga malinawon okay kay malinawon kay diri sa mo sa siyudad sa Karkar. Unya busy ang mga tao bisan to sa ginagmay mik na maghihikay. Munay, kuan man guna tradisyon man guni nato, good noy. Oh, tradisyon natay spaghetti. Di ba? Nay ham, makapalit kag 130 nga ham. Bitaw. Unya. Mingon na baging uban noy nga kanang ham is good but we need cash. Unya ato sa ding kanon Merry Christmas sa pamilya ni Boss Amy Bustillo. Ay, Merry Christmas sab nila ni Sir Amy Bustillo sab ni Ma'am Rodsel. Nya kang Linsoko, Merry Christmas sad. Unya akong nahinabi sa dito sa Kapitolyo si Konsehal Julius Aligado, siya nang kanayon sa paningkamot gud sa pamilyang Sanchez Mick. May resulta gyud ang pag-ingon nato nga may gawas gyud ang hukom sa ubuatan sa presidente nga masuspenso gyud si Gobernador Gwin Garcia og umnong gabuan apan hangtod karon wa pa gyud manaog. Wa pa gyud manganaog og nagpabilin gahapon diha sa Kapitolyo nga ana gani sila magpasko. So muna ni ingon ni Konsehal Julius Aligado sa lungsod sa Konsolasyon. Kita mo pasalamat sa tanong unsay naabot karon pero ato lang gid is magampo lang tago unsay dagan atong probinsya. Kita na nalipay raman ta nga unsay nitabo karon sa atong probinsya sa Subo nga kung na-serve naman yung ang katong ingon nilang hustisya sa katauhan, especially ni Vice Gov Greg Sanchez. But at least makakuha sa mga katauhan ay nga maka-amgo sa sila nga si Vice Gov Sanchez ningkamot gid para sa katauhan niya. Karon serve naman gini sa DILG, so nagpaingon na nga ang katauhan lagi angay ng mahusga karon kung angayan pa ba o dili na. Gilauman sad ni Konsehal Julius Aligado sa lungsod Konsolasyon nga mopatigbabaw og kahusay diha sa ilang lungsod ilabi na ning kasulugan sa Pasko. Ako lang sa Konsolasyon kung sa karon magnaot ang tanga, magpabilin lang tanga, mag-ampo ta kanunay, nya magtanaw sa kayuhan sa tong lungsod. So sa tanan nga naminaw sa mga kuan we wish them all nga makamata sila, makakaos sila. Makanaon na sila tarong nga kung unsa ni tapos probinsya, dapat ilaban nga atong nasyon. Nagpabiling kina nga nagsubay ta sa balaod sa atong panggobyerno. Unya Mick, ang acting governor Agnes Magpali magpadayon sa iyang kamanduan nga ang iya good governance. Unya ang iya sad nga ang department head nanamsad niya mao na ni nga mo sunod lang sa siyang kamanduan kay siya may aduna nay katungod nga gatagan og gahom sa DILG nga mohupot sa rinda sa baghamanan diha sa Kapitolyo o sa tibuok lalawigan Sugbo tungod kay ang suspendidang gobernador Gwin Garcia wa man makanaog og sa ingon ini ang maong hukom naaman niya.
So mo namik ang kalambuan sa Kapitolyo Osmond Comic. Noy, napagyapoy, kumusta ba sa Kapitolyo? Karon napagyapon ng ato ang mga kapulisan? Sa pagkaron mig sa atong pamuntir nagapadayon gahapon. Okay, taon sa mga tong kapulisan, no? Wagid taon na sila ka lugar tao ga pagig-uban lang sa tag sa kapamilya kay duty pod. Duty first before anam gina Oh, gyud. Unya mo na nga magpabilin lang malinawon. Unya ugma 25 sa Miyerkules balik na nga to sa Kapitolyo. Kay kuha naman dili naman holiday. Sige noy. So ato ng Osmond Comic may Merry Christmas yung Merry pamilya Christmas. sa akong pamilya sa diha ni Dads, diha ni Hari sa tibok nato kay sa sunod tuig mag-abot lang gyapon ta sa Sibianan sa DYKC. Yung alagad Nuloy Parkon lang gyapon. Merry Christmas. Merry Christmas noy. Samtang saling usab mga supporters sa suspendidong Gobernador Gwen Garcia padayon silang pagduaw sa Kapitolyo. Diin matud pa mamasko si Garcia uban siyang pamilya. Mga bisita ni Garcia kaganiyang nga buntag si 1st District Representative Eduardo Gullias o nga po ini nga si Samsam Gullias. Sigun pa nga padayon nga nagdumili si Garcia pag naog sa Kapitolyo kay nagtuo kini nga dakong inhustisya ang pagsuspinso niya sud sa unom ka buwan. Kini matud pa mao'y labing unang higayon nga si Gob Gwen Garcia mamasko nga wa sa kiliran siyang pamilya ubos sa tinuray nga pagsaulog. Samtang pagsaling bahin usab dili malipayon ang Pasko sa pamilya nga Basas dito sa lungsod sa Bantayan. Human ang bana ni Sonia Basas, 54 anyos, mituok kaniya tungod lamang kay usa ka gatos ka pisos ray gitunol sa biktima. Ngadto siyang bana nga nangayog dugang para inom o kuyog sa iyang mga barkada. Nahitabo kini matud pa kaghapon lawas alas 2 sa kadlawon ang takna sa kahaponon. Noon alas 2 ang takna sa kahaponon sa sitio Bakong lungsod sa Bantayan, probinsya sa Sugbo. Parod pa sa anak sa biktima na suko ang iyang amahan, nga usa ka gatos ka pisos rang gitunol sa iyang inahan. Sa diha nga matud pa nabuhian na sa suspitsado ang iyang asawa nga si Sonia wa na kini panimuot og hangtod nga nakabsan kini sa gininhawa. Pasakaan og kasong parecide ang bana ni Sonia Basas. Samtang sa laing bayan usab pakyas ang dakbayan sa Sugbo pagpatuman sa ordinansa nga nagdili pagpamaligya og pabuto og uban pang matang sa fireworks gawa sa gitakda nga lugar baligyanan didto sa SRP kon South Road Properties. Nasayran nga sa daan kulon daghan ang namaligya og pabuto og di kini matol og sikop sa mga tinugyanan sa balaod. Aron pa usab ang authorized venue alang sa mga pagbaligya og pabuto. Mao lamang ang SRP din ang matag stall food adunay gilayon nga 5 metros matag usa. Dito samtang sa Barangay Busay napoy nag-display o mga baligya nga pabuto. Samtang usa ka survey sa lokal nga pamantalaan, marod pang ang Cebu Daily News nagpakitag pabor sa pagsuspenso ni Gob Gwen Garcia. Alang kanila justified ang pagsuspenso kaniya. Mga reaksyon nag-awhag ang Garcia nga mupakita og mayong ehemplos katawhan og atubangon ang samputanan sa iya nga binuhatan. Ang uban nagkanayon nga napamatud-an na siyang sad-an. Angay lang nga mangita siya og laing pagi ubos sa husgado. Samtang naapoy uban matud pa miingon nga serious ang akusasyon batok kang Garcia og di ni mahimong silhigon og taguan ilawom sa trapo og tawgon kini nga pamulitika. Igo na kuno matud pa ang Teatrex og atubangon ni Garcia ang tukar sa musika. Samtang sa laing bahin usab sa tong balitang pag-asa, way bagyo apan tanan giawhag sa pag-asa nga kanunay mag-andam og payong. Way angay kabalak-an ang mga lugar sa Mindanao nga naigo sa bagyo nga Pablo kay matud pa ang low pressure area nga sigpatan daw nahilis na kini. Ang tibok nasod hinuon makapabot og pag-uwan-uwan tungod sa usa ka intertropical convergence zone karong adlaw hangtod pizza 26. Sigun pa usab ang Surigao, Davao, Samar ug Leyte. Makasinati og pag-uwan-uwan karong adlaw gihapon hangtod ugma tungod kay nagsingabot nga low pressure area. Ang ubang bahin sa nasod makasinati usab og mayong panahon gawas lamang sa pagtaligsik.
Samtang sa laing bahin usab mokabat na ngadto sa kapin sa 700 ka mga sakop sa senior citizens ang mitambong sa gipahigayon nga tinuig nga Christmas party didto sa Barangay Luok, Dakbayan sa Mandawi kagahapong adlaw sa hapon. Kini gibana-bana nga maabot ngadto na sa kapin sa usa ka gatos ka libo ka pisos ang gigahin sa Barangay Luok sa nasoyng kalihukan. Apil na nini ang mga gipangtampo sa mga barangay konsehal og ingon man sa SK chairman ang nasoyng party giluhan kini og Pasko ni Lola og Lula. Pasko ni Lolo og Lula diin gikalipay gyud kini matud pa sa mga sakop sa senior citizens gumikan kay silang tanan nakadawat man og mga pinaskuhan sama sa tag 2 ka kilo nga bugas. Ingon man dilata kung tag 2 ka kilong bugas humay, dilata og mga noodles. Matud pa ni Norma Siblante ang 60 anyos nga nagkanayon matud pa first time niyang apil og sama niining kalihukan. Din ang tanan nga mga idaran naghiusas pagsaulog sa Kapaskuhan. Nagpasalamat usab siya ni Kapitan Raul Pukang Kabahog og sayang asawa nga si City Councilor Idita Kabahog sa Dakbayan sa Mandawi gumikan kay ang maong kung ang mga idaran aduna paghihapon kini luna sa katilingban. Gibutyag usab ni Kapitan Raul Pukang Kabahog nga matag tuig na kini niyang gipahigayon uban siya nga mapinanggaong kapika sa kinabuhi nga si Konsihal Idita Kabahog aron na matud pa malipay sad ang mga idaran. Samtang sa langbahin hatagan og komendasyon sa Police Regional Office 7 si Inspector Alvin Ingito Jr. kinsa sakop sa Regional Public Safety Battalion sa Sibunga. Kini matud pa mao'y gipaibaw ni PRO 7 Director Chief Superintendent Marcelo Garbo. Una nini gitamparo sa anak ni Gobernador Gwen Garcia nga si Paulo Codilla si Inspector Ingito sa dihang gipangguba sa iyang mga sakop ang tent nga gitukod sa gawas nga bahin sa Kapitolyo. Si Garbo ni pasabot nga iyang gidaig ang pagkamapabsano ni Ingito human kini gitamparos ni Codilla. Parod pa usab ni Ingito nga iyang gikonsulta ang iyang labaw kung angayan ba niyang pasakaan og kasong kriminal si Codilla. Samtang sa laing banusab giklaro ni Acting Gobernador Agnes Magpali nga wa siya intensyon nga mo gamit sa opisina ni suspendidang Gobernador Gwendolyn Garcia. Marod pa nini nga iya nang gituman ang detalye sa unom ka buwan nga suspensyon sa gobernador nga gipagawa sa DILG batok kang Gobernador Gwendolyn Garcia. Gitakda usab niyang tigumon ang mga kawanis Kapitolyo aron tukion ang kabahin sa mga transaksyon o uban pang mga hisgutanan. Subay nini ni mibalibad usab si Provincial Board Member Julian Tibandaan sa pagdawat sa posisyon isip acting Vice Gobernador sa Sugbo apan gipasabot sa DILG nga posibleng manubag si Julian Tibandaan pinasikad sa balaod kung dili kini modawat isip acting Vice Gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Ipasabot usab ni Julian Daan nga unya ra siya modawat sa maong posisyon kung aduna nay TRO nga ihatag sa DILG. Samtang gitakda nga modawat ng mga sakop sa persons with disabilities sa Mandawi sa ilang financial assistance gikan sa syudad karong umabot adlaw nga Biyernes. Mao kining gibutyag ni Michael Alan Pielago, ang presidente sa PWD og ingon man nominado sa PWD Party List sa Central Visayas. Marod pa ni Pielago nga ang syudad sa Mandawi adunay 2,000 ka mga sakop sa PWDs sud sakop sa 27 ka mga barangay. Gibutyag ni Pielago nga aduna siya daghan nga mga plano aron ang mga PWD makaangkon og mayong panginabuhian. Nasayran usab nga ang Pagcor Mandawi midonar kanila og mga gamit alang sa ilang livelihood
sama sa printahanan og t-shirts ug uban pa. Mapasalamaton usab si Pilago sa pamunuan ni Mayor Jonas Cortez. Gumikan matud pa kay sa panahon sa paglingkod sa nasoy mayor, gihatagan gilayon sila og luna sa katawhan aron sila adunay kagawasan sa pagig-uban sa mga normal nga tao. Samtang sa laing bahin malampuson nga gipahigayon sa Kaabag Incorporated sa Dakbayan sa Mandawi ang iKids Party kon Paskos Kabataan nga gipahigayon didto sa Mandawi City Sports and Cultural Complex. Mokabat ngadto na sa 1,000 ka mga bata nga matud pa nakapahimo sa nasoyng party din adunay 50 ka mga bata nga libod suroy. Ang miapil nini ingon man 950 usab ka mga bata nga nagikan sa nagkalalaing barangay sakop sa syudad sa Mandawi. Samtang si Sarah Walker Cortez, ang First Lady sa Dakbayan sa Mandawi ug ingon man na Chairwoman sa Mandawi City Protection for Children. Matod pa miingon nga nagpasalamat siya sa pagtabang sa Department of Education Family. Gibutyag ni Sarah nga ang kita sa horror vote sa miaging Nobyembre nga moabot ngadto na sa kapin sa 300,000 da mo'y ilang gigamit nining Pasko sa kabataan. Din ang tanan nga kabataan nakadawat og pinaskuhan sama sa bag, bugas, ingon man mga gamit sa eskwelahan ug uban pa. Samtang si Mayor Jonas Cortez sa iyang mensahe miingon nga ang mga kabataan mo'y umaabot nga mamahimong leaders unya sa mga kapanahunan sumabot nga mga adlaw. Inungdan nga ang syudad sa Mandawi andam usab nga mosuporta sa kabataan. Samtang sa tong balitang nasyonal kung didto sa kauluhan, ni apilar ang Malacañang batok kang Cebu Governor Gwen Garcia sa pagtuman sa suspension order batok kaniya. Marod pa ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Balti gikinahanglan nga respetuho ni Garcia ang desisyon sa Malacañang. Usa nini gipadayag ni Garcia nga dili gid siya mokanaog siyang pwesto og iyang ipadayon ang iyang termino isip gobernador sa Sugbo. Samtang si acting Gobernador Agnes Magpali karon usab ang kasamtangan nga mihulip sa pwesto o katungdanan ni Gwen Garcia sa probinsya sa Sugbo. Samtang si Provincial Board Member Julian Bacos Daan ang gitudlo nga maoy acting vice gobernador. Si Garcia kasamtangang nag-atubang og pipila ka mga kaso sama sa usurpation of power. Sanglit gipugna nini ang pipila ka mga pundo ni kanhi anhing Vice Gobernador Greg Sanchez kaniadto sa wa pa kini namatay. Si kanhi Vice Gobernador kinumduman Greg Sanchez may duso o reklamo batok kang Gobernador Gwendolyn Garcia. Samtang sa lahing bahin gitakdang buhatan o salida ang kinabuhi ni anhing DILG Secretary J.C. Robredo. Ang aktor-direktor nga si E.P. Quezon ang magsilbing direktor sa nasoy nga salida gikan sa ideya usab sa negosyanteng si Noel De Luna og sa CEO sa usa ka magazine nga si Jose Perez. Gawa sa istoryas kinabuhi ni Secretary J.C. Robredo, ipakita usab batud pa sa salida ang mga nakaatbang nini sa politika. Usa nini nananghid una ang grupo ngadto sa asawa ni Robredo nga si Attorney Lene Robredo apan matud pa wa kini mosupak sa maong plano. Takip sa posibleng mapilian nga muda sa pelikula alang kang Robredo mao si Albert Martinez, Joel Torre, Ricky Dabao ug si Christopher De Leon. Takip usab sa pilianan isip maoy muda sa papel ni Attorney Lene ang kapikas ni Jesse Robredo mao si Agot Isidro, Lani Mercado ug si Don Solwita. Samtang sa laing bahin sa tong balitang nasyonal kung didto sa kauluhan, ni angkon usab si Customs Commissioner Rapi Biason nga nagtinguha sa pagdonar o pipila ka mga nakumpiskar nga mga rice shipment sa Subic ngadto sa mga biktima sa Bagyong Pablo. Maron pa ni Biason nga nakabaligya na ang Bureau of Customs og 4.57 million kuna
4.5 milyones ka pisos ka mga bugas humay nga ilang nakumpiskar gikan silang gidudaang smuggler nga kung nga giimbestigar sa Senado. Dugang nini matud pa ni pasaka na ang Bureau of Customs og dugang mga kaso batok sa mga lokal nga mga trader alang sa pag-declare nila og illegal ang mga patatas o carrots og ubang mga produkto nga kuwang og mga permits o mga dokumento. Tungod usab sa mao nga shipment matud pa nasayran nga hilabihan kining nakapiktar sa mga lokal nga mga maguma. Samtang sa tong balita sa gawas sa nasod, gikatakdang koronahan isip Miss Universe karong tuiga ang kandidata sa Amerika nga si Olivia Culpo. Gipildi ni Culpo ang laing 88 ka mga kandidata gikan sa ubang nga bahin sa kalibutan. Ang kandidata usab sa Pilipinas nga si Janine Marie Tugunon nga maoy napiling first runner-up. Samtang second runner-up usab ang Miss Venezuela. Samtang third runner-up usab ang Australia o fourth runner-up ang taga-Brazil. Samtang sa langbahin, pasidunggan isip 2012 Person of the Year si US President Barack Obama sa Time Magazine. Gipasabot ni Time editor Rex Stinger nga ang subling pagkapili ni Obama isip Presidente sa Amerika ining tuiga may usa sa hinungdan nga napili kining Person of the Year sa Time Magazine niining tuiga. Mao kini ang ikaduhang higayon nga napiling Person of the Year sa maong magazine si Obama. Samtang nining tungura usab atong kontakon ang Pag-asa Mactan aron sa ingon nga updated ta og masayod kita kung unsay lakat o kahimtang sa atong panahon sa Pag-asa Mactan nining tungura. O nining pagsugat nato sa Kapaskuhan Pizza 25 karong alas 12 gabi. Mayning masayod kita nga mga kaigsunan o katawhan kung unsay lakat o kahimtang sa tong panahon ingon man og mga adlaw sumabot pang mga adlaw kun wa bay mga masugatan nga mga pagbundak sa mga kusog baghang pagwan-uwan or uban pang angay natong mahibaw-an sa ato ang weather update nining tungura mga higala. Nining tungura ato nang gikontak usab ang Pag-asa Mactan. Kumanusab sa tong partner karon sa Pikas Lawak si Engineer Lito Maratas. Nana sa linya karon si Ma'am Ila kumahig ni Engineer. Si Sir Eli Torigosa nasa linya atong tagaag pagtagad. Yes, may hapon Sir Eli, kumusta unsay update sa atong weather karong hapon na sir? Wa bay angay kabalakan o pagwan-uwan nga ato ang ma-encounter karong gabi ugmang adlaw, sir? Maayong hapon atong kahimtang sa panahon. Ganina alas 10 sa buntag ang low pressure area. Ito may mutang sa 680 kilometros. Silangan sa Mindanao sa coordinates nga 70.5 degrees north, 133.0 degrees east. Ato kining mapaabot nimo ang low pressure area nga maoy magadala kinig kasarangan ngadto sa kusog nga pag-unwan o pagpanugdog o kilat dinhi sa Kabisayan, sa Kabikulan o Mindanao. Labi na gyud ang mga probinsya sa Samar, Leyte, Agusan o Surigao nga posible kining makamugnag mga pagbaha o pagdahili sa yuta. Ato ang Sugbo. Marago mo itong kalangitan. Ibanan sa mga kasarangan nga ito sa kusog nga paganuan. Hangin na ito, kasarangan nga ito sa kusog. Gikan sa mihanang silangan. Maugay magpasulabi sa tibok na itong nasod. Kabaybayunan sa tibok na itong nasod. Kasarangan nga ito sa pagkabaloron. Sugod sa temperatura, gikan sa 25 nga ito sa 31 degrees centigrados. Adlaw, musaw po niya ang alas 5:20 sa hapon. Kinis Pag-asa Mactan, kinis si Kelly Torigosa. Sir Kelly, daghang salamat sir og Merry Christmas kimo sa mga kaubanan. Payan og Merry Christmas.
Salamat ni Sir Kili Torigusa gikan sa Pag-asa Mactan. Uban sab sa iyang kinatibuk ang kaubanan dito sa maong area. Samtang sa limbay usab sa itong balitang sports kung paugnat sa kusog, naangkon sa Orlando Magic ang ilang ikatong sunod-sunod nga kadaugan sa nagpadayong aksyon sa National Basketball Association kon NBA. Kinibaton pa human gipildi sa Magic ang Washington Wizards sa score nga 7 puntos. Si Gigi Redick matud pa mo'y nangulo sa ilang kadaugan pinagi sa nahipos nini nga 17 puntos. Maroon basab ang final score 90 por 83 puntos. Mangigala magutoy naglangkob sa ato ang Ratsada Balita gikan sa News and Public Affairs Bureau. Gikan usab ni Jubilito Jaime ug samong station manager Miss Pides Pidis Palikti. Ang Ratsada Bisaya Balita Newswatch Afternoon Edition dalit kaninyo sab sa 4J's Advertising and Printing Services sa Cebu City. Ang proprietor Mr. Jeffrey Comillas. Inyong alagad Mikmik Bustamante, daghang salamat, Merry Christmas and a Happy New Year. Standby sa ikaduhang hugna sa ato ang tulumanon Ratsada Bisaya. Ubalik ta human lamang nini. 4J's Advertising and Printing Services. Services offered: plastic ID system, plastic lamination, calling cards, stickers, letterheads, certificates, graphics design, t-shirt printing, wedding invitations, Christmas giveaways, Panaflex, billboards, streamers, signages, large digital format printing, stainless and brass sign, offset and screen printing, election campaign materials, tarpaulin, mags, umbrella, calendar, and other printing needs. 4J's Advertising